25 ka mabalay sa Sitio Dunggoan, Barangay Basak, Mandaue City, maapektuhan sa construction sa koral sa bag-ong City Jail. Gimandoan na silang mobiya sa dapit o mobalhin sa unahang lugar. Ang report ni Nico Serino. Kapin sa 20 kakalalakinan ang nagbayanihan aron mabalhin kining usa ka balay sa bag-ong pwesto niini, mga gibana-banang 400 meters ang distansya. Mga 45 minutos milanat ang pagpabalhin nga gitabangan ra sa mga managsilingan. Ang maong panimay usa sa apektado sa nagpadayon nga construction karon sa perimeter fence sa bag-ong Mandaue City Jail nga nahimutang sa may Sitio Dunggoan, Barangay Basak. Moabot sa 25 ka mga balay tanan ang ma-igo sa pagtukod sa koral, maong gikinahanglan nga ma-relocate. Una nang mihatag og notice ang City Hall sa pagbiya aron makapadayon ang construction. Balhin ako siguro nakanugon niya, mga nipis ra ba niya. Hampako na sa usak maso, dugmok lang na. Ipalsa, gitabangan sa tawag alsa. Katarungan sagad, walay idaritsog financial para sa ilahang materialis, gubon gani, nya asa higda kun hotdog ba, ingko anam-anam man na lang nato. Para nga kuan ka na ang maghinahinan na gyud. May temporary area na nga kabalhinan sa mga residente. Parte kini sa pagatpatan sa una apan natambaka na og yuta. Apan hangyo sa ubang residente, dili diha-diha dayon ang pagpapahawa kanila. Igo sa tawo may makaguba sa mong balay nga maka-instalar sa dito sa ilang girolocate. Pero kanang ilang girolocate diya, naniguro sad mi kun ana na magimidiha ka butang. So kung projikon gani sa so sa ato pa ang amo pagbalin-balin, sayang lang. Willing mo balin sir anytime. Basta di lang yung may dadali unog ang tangtang dili mga ilang pila ka buwan sa sir ba. Baro ko nya 20 meters ang distansya ta gikan sa fence padung atos kanya daghan man mapiktahan nga gihangyo nato ang taga BJP nga ang katulang naigo sa fencing ang sikit lagi sa ilang fencing nila. Mo nang 25 ka buok. Wa na lang mimo kuan og demolition kay aron dili kayo kuan nga paminaw nga digdemolish sila kun dili voluntaryo man sila. Panghinaot sa mga mulupyo, permanente na ang ilang kabalhinan ug trabahoon sa syudad ang classification sa yuta aron kini mabuhisan ug maila na gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.